Hi brothers and sisters in Christ. Na ako'y bad news ug na ako'y good news nga ingon sa inyong mga igsuon diha sa Ginoo. Nahon ako ang bad news. Bad news gini siya mga igsuon. Diri sa Revelation 21:8. Apan ang mga talawan, ang mga wala magtuwa, mga malaway, ang mga mamumuno, ang mga makighilawason, ang mga salamangkero, ang mga nagsimbag, mga Diyos, ug ang tanang bakakon itambo gayud sa linaw nga kalayog asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. So kay ang bayad sa sala mao man ang kamatayon. Ining akong gibasa mga igsuon nga nadiri, namoy Bible nga basahan ninyo mga igsuon. Guilty ta ani diri tanan, wala exempted ani kay wala gi perfect sa atong mga tawo. Nakasala gid ta. Sino man sa ato diri ang wala gid nakapamutbut sukad pa sa una, wala gid nakaistoryag bakak, wala gayud nakasala gayud, di ba? Wala gayud. Pero maul gid lagi na ang bayad gid sa sala kamatayon. Pero ang good news magud mga igsuon no, kay na si Jesus. Milaban ang Ginoo sa ato mga igsuon. Bisan man sa ato ang pagkagahi ag ulo mga igsuon, pero ang Ginoo ay nagpahinumdum ra gid gihapon sa ato agin mga igsuon nga ana agid gihapon ng Ginoo. So ang good news mao ni naama na ang bad news, pero ang good news mga igsuon naa sa John 3:16. Kay gihigugma man sa Dios ang kalibutan. Ang kalibutan kita to mga igsuon. Ang kalibutan gihigugma niya, gihatag niya ang iyang bugtong anak nga si Jesus, nga kung kinsa man galing ang mutuo sa iya makabaton og kinabuhing dayon, kinabuhing walay katapusan mga igsuon, makabaton. Sa una, sa Old Testament, ang mga katawhan sa una gihimong matarong sa Ginoo, pinaagi sa pagtuo nila sa Ginoo. Tungod sa ilang pagtuo, si Abraham gihimong matarong tungod sa iyang pagtuo. Si Jesus manggod ang nagfulfill sa law. Diba? Kay namang gi Old Testament. So, ang Old Testament wala sa gid yadto na kuan, wala sa gid yadto na human. So naapagi New Testament mo na ni si Jesus. Siya ang nag-complete ani para sa tong kinabuhi nga siya ang nag-complete. Sa una sa good, ang Ginoo nagpadala og mga prophets para istorya sa mga katawhan niya nga pag hinulsol na mo, tuo na mo sa Ginoo. Pero walay mituo. So, unsa yang gibuhat? Yang gisend ang yang only son, begotten son. Siya na yadto kay, di ba spirit sa siya, so dili sa pwede nga makakuan siya sa atua. So ang gibuhat para mutuo gayud nagpakatawo siya. Nagpakatawo siya mga igsuon gid no. Ug gid nay good news kay ang Ginoo grabe ta niya kapinangga. So paglansang na sa iya sa krus, grabe na iyang nasinati ngadto para lang sa atong kalapasan, para sa imong abo, para sa ako agitubos ta niya. It is finished. Gihumanan niya ang tanan. So dili na ta nanay kagawasan wala gipildi na niya ang kamatayon. Wala na igahom ang kamatayon kay nabanhaw ang Ginoo. So ang tanan sad nga nagtuo sa iya mabanhaw sad mga igsuon. So diri sa Romans 1:16 akong basahon. Dili ko ikaula ang maayong balita kay kini mao ang gahom sa Dios aron pagluwas sa tanan nga mutuo una sa mga Hudyo ingon man sa mga dili Hudyo. Ba? Di nato ikaulaw kay mo gid ni ang makaluwas ka nato kay ang sa pagtuo pag makadungog sa gud ang tao ining word of God grabe gid ni ka powerful bisan man og ini siya grabe gid ni siya ka powerful kay mudulot gid sa kinauyukan sa ato bitawng kaunod-unuran na agid ni sa atong huna kuan pa gid siya sa espada nga duhay sulad mas hait pa. Diri sa 17 atong tiwason, kay gipadayag sa maayong balita ang paagi sa Dios sa paghimong matarong sa tawo ug kini pinaagi sa pagtuo gikan sa sinugdan hangtod sa katapusan. Sumala sa kasulatan, ang gihimong matarong sa Dios mabuhi pinaagi sa pagtuo. So, dalaygon ang Ginoo nga labing gamhanan. Siya ra gid ang tuuhan kay siya ang dala ng kamatuoran ug ang kinabuhi. Pasalamat sa Ginoo kay grabe jud kay siya ka mahigugmaon kanato mga igsuon no. Sa iya palang gibuhat daan, grabe, hallelujah. Dalaygon gid siya.